Gipahimangnuan sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda ang mga nagmaneho og sakyanan nga musubay sa saktong distansya ug likayan ang pagpasagad og liko aron kalikayan ang disgrasya. Mubalik si Femari Dumabok sa report. Pipila lang kini sa mga pasidaan sa City Toda sa mga motorista nga mag-agian sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay. Ang pasidaan gitumong aron kalikayan ang mga disgrasya. Nahuli ka mapipila sa mga disgrasya ning buwana sa Cebu South Coastal Road ug sa sudunong bahin. Usa niini ang pagdumbol sa truck sa gisundan niyang SUV pasado alas 12 sa udto niadtong Agosto 13. Makita sa monitoring sa CCTV nga ni minor na ang mga sakyanan kay mag-stop signal na hangtod nga nang hunong na gyud sila. Apan kining truck nga nagsunod, ang matud pa ni Suway pagbiting the red light. Hinungdan nga nadumbulan ang gisundang sakyanan. Biting the red light gato possible. Matawag na tog ingon ato gid ang dagan niya pero ambot og unsang hitabuha nganong wa dayon makabantay kining maong driver. Kining mga trucks lahi magud ang pag-stop ani labi na gid og kargado. So muna nga atong awhag lang sa mga truck drivers nga mentras magsingabot na ang intersection sa layo palandaan maginahinay na sila sa pagtamak sa ilang brake igo nga pag-abot sa lugar makastop na sila. Samtang maayong pagkabangga nining e-bike ug motorsiklo sa suludong daan sa Barangay Dumlog. Makita kining e-bike nga pa straight going samtang naguwat siyang turno nga makalabang. Ug sa dihang nilapas na ang maong e-bike sa junction box, kalit nga niliko kining motorsiklo. Hinungdan nga nagkabangga silang duha. Wala ray naangol ug nagkasettle ra ang matag habig. Kamotor ni kawat siya sa dili niya lugar, mi attempt na siya og left turn hangtod nga iyang gikasugat ang maong e-bike. Dapat unta kining atong mga motorista, kining mga motor, mo execute ka og either left or right once nga moabot na kastunga-tunga sa intersection. So, katong motorista masagaan ato. Yes, siya mo nasadaan na itong hitabuhan. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.